Okay, may hapon. Ha, wala ko manood lay. Hapon na namin. Nautuhan kay nagtrabaho. Ano gini ang vlog? Ang camping vlog kay katong nauna ganiha kwan man to. Surprise man to. I love ang imong iPhone ba? May butang dito sa tripod nga selfie. Tapos dito ta mag-navigate sa tablet. Okay. Basig dito na punta pagian sa ba? Itong lubak gani. Karon mo agi sa mi guys para sa among portable nga ref daw kuno. Para sa among cooler. Kaya namin mga frozen magsugba-sugba may dito. Ano man tag Wagi pa tag may na lang. Dishwash. Naka-disposable santa. Ay tama di. Dili pa legit yung camper kay naka-disposable pa. Among advice, gusto mo makakita nindot nga place dito, magsayo gid mo. Napaka pisto dito sa Lalom. Kung sa tunga ba? Kung na pisto dito, nindot to palibutan og tent ba upat ka Katong nakita na ko silang online kay dito nagtapok ang mga nag-overnight. Tong sa tent lagi, tong sa tunga lagi nga kahoy. Kato. Lalom sa kanbay. Kay sila Leslie mong nakita na ko dito, dito po sila nagpisto. Ay sa. Try mag-cellphone. Sige daw. Ito na ganito niya. Malights amig guys. Tapos kato imong itong gimbal ganini mo ay itong nasa selfie gani lab. Mano to tumurag pang mobile. Hindi na juga magidra sa Nepalwa. Dili mo agi mo tuyok lang ko kay lisod kay magbaking dito, dili ko maagi ba sa likod. Nice ang weather karon. Ganilan dong ka. Wala man di ulan ra no. Hey Siri. Ay nakigisign sa mga playlist ba? Nice. Is it gonna rain today? There's a slight chance it'll rain in the afternoon starting at 4 p.m. Dapat makaset up na dito 10 Before 4 p.m. Thank you. So itong gingon? Nakagisend sa ko na playlist. Oh, kato nga playlist mo to tong patugtugon diri kay Creative Commons man to sa YouTube. Sige. Tapos na dito ang isa sa official. Nga. Official akong background music sa mga mga B-roll. Katong sa ganito, i-check ra good to nga playlist. Na dito tong chasing. Basta na ko'y duha dito. Hindi to tag natay drone ba no? Kanang follow me. Yeah. Sige na may mga sikanhan nga drone dira. Ibaligya sa amo. Dira X-Deal. Okay. X-Deal makakanba nga post. Kimingaw kay tong biyahe. Walang sang net akong gamiton, di sana ko na isaksak. Kusog man na mo kawag data ba ya? So kailangan ko siya isaksak. Kato na mong unli data. Ay kay YouTube banda ino. Nya guys, gadala-dala day mig kuan mo router. Mo ni amo ang kuan di pa man mi ka-afford atong kay Starlink ni Elon Musk. Kuan lang sa among kuan among router ron. Asa man na? Globe. Dili ba? Asa man? Pangalan na to na kay Starlink man kay Elon Musk. Kisa itong kuan? Si Starla na. Bisa di pa siya Starlink. Starla sa nya nami powerful nga power bank. Ay diri lang sa naisaksak guro lab. Kay di man ta mag Google Maps. Unsa? Kay naman to adapter sa USB man to, USB to ang you mean ng internet? Sige. Di sa gamitan. Di sa na to gamitan ng power bank. Nami power bank nga kuan laptop. Small batteryable maka-charge og upat ka laptop. Start recording emergency video. Nataod naman tong tong para sa Cat 3. Lagi na ba ako nagtaod lang? Murag isulod man ata to nako. Pero
Pero wala na ako nakita sa imong table man. Nya pakita na to sa ila tong kan. Mag-set up day taon nya lab. Duha ka kamera tong gamiton. Pwede siya dire. Oh, pwede ra diha. Naka-on siya. Oh, Sige na. nainitan siya. Oh. Ana lang okay na. Okay ra siya mainitan. Lan lang naman niya. Oh, pa alas 3 naman. Mag-shoot taon niya lab. Ang isa ka camera, ay ang isa ka cellphone kaning nasa kwaron. Mao to tong pang standby nga kuan. Tapos kung mag-set up ta, bali ang atong imong cellphone ba? Mao na atong official nga pang moving gani. Tapos unya kay portable. Oh, tapos unya nakoy kuan kaning murag signature na nato ba nga signature na nato nga sa ba shot kana ganing basta ang last part tapos sa tanano kato ganing blue nga backpack dili sa nato to siya igawas bali man na to tong last bali tong last part ako yung mo bit nga itaon na kong backpack ay magbit-bit ko gako bit-bit ko kag imo nya bulakaw ta exit ba ay palakaw ta ba patalikod sa sakyanan steady ra man na kay i-mask man ako na kanang mulakaw gani kang ganay text mo gawas imong likod ay nganahon ako para sa intro sa kanang kuan na gid ba sa vlog na gid so magatang lang mo inganaw na ko gistadihan naman ako ganiyon sa on siya dali ra siya himuon Dila ka ba? Masking isa lang yun kay gamay nanami diri yung palit ni guys Duha siguro. Ha? Duha akong kasya. Dili lang siya di masira. Di man siguro maano. Gamay man tong ano. Sige, ikaw. Pampabugnaw lang man. I-arrange sana ko isa lang siya. Itaw di mo ano kay. Ano? Kung nila makita diri. Ipalit rabit ako guys. Ay, sara lang. Sara. Isa rin magkasya? Ano naman yung sunod? Sige na. Isa rin magkasya. Isa may na. Messenger ni mo gisend lab. Messenger ni mo gisend. Ha? Sa messenger ni mo gisend. Oh. Messenger ni mo. Kani? Oh, kana. May Bluetooth diri. Okay. Orga na ta. Dili ra siya mo tingo. Diri, connect diri. I-pair ba? Sa settings sa ano? Sa settings ka mo.
sa ilang mga message. Ito na iPad. Oh. Spotify may nigawas. Okay na. Under the sun, the road is long, the city fades. With every step, our love invades. Kaya na. Across the miles, we chase the light. Across the miles, through day and night. Di mo open up? We chase the light. Across the miles, through day. Siguro i-update mo ano? Siguro mo na update ang YouTube ni mga app ba? Asa imong phone kung kato na ito ikon eh. Ito na dili. Ay, tamad eh. At siya yan. Kailangan na ito extra phone din. We're on the run. Start Or recording camera na. emergency media. Across the miles, under the sun, the road is long. Ha, nagtunga sila. Oh, ano, split screen. Yan. Murag i-drag man natanin mo na ang corner ana. I-drag nimo ang corner ba? Sunridge Resort to lang. Ha? Sunridge Resort. Sunridge Park. Ang nadri kay Sunridge Resort. Unsa man Sunridge imong Mall. gi-kuan? Ha? Unsa man imong gi Research? Oh. Sunridge lang. Sunridge ba gyud ito? Sa ito. Ibulag daw ang Sunridge. Amo. Mo siya lang. Mo yung images. Oo ka na. Wala man ay pool nga nag Sunridge Resort man yun. Sa buhatanan pa. My love, we take a vow. Across the miles, Kani nga place kay first na mo nakaadto dito kay birthday siya igagaw. Tara Ano, mag-celebrate. Oo, man siya. Tapos pwede man ay mag-tent dito. So sulayan na mo karon mag-tent sa muang 9th nga anniversary. As mag-uyab, mag-ex, as mag-ex. Ex-uyab. Timinyo naman so mag-ex na. Taas bro kay ni nga video kung i-edit ani ba pagkuan Sa mga gimbal. padulong. Na dira oh. Panagdagan ang ano? Ha? Panagdagan ang map. I-recenter lang. Lahat siya sa ano? Oh, pandi din siya lag ka ng Sa iPad. Lahat yung orientation. Ako na tayo ko. Manualo na ako. Kung i-recenter ni mo magyapon. Mao gyapon. Mo to ganina yung recent. Ako lang i-manual. Pwede ra. Usa kay tsura dito kadaw no. Wala na balita lab. Kay kinsa. Kidigong. Atay di. Nawala wala yung signal diri banda. Yan. Adjust. Pause lang. Sa mo mga conversation mga dili ma-capture. Hindi masikag bantay. Dapat ang remote di ana dili i-connect no. Para mag ana na lang ba dito sige record. Dapat. Kani siya for gimbal lang man eh. Gani. Yang pang function. Yang remote niya for shutter. Oh. Nag-guess niyo mo? Oh. Kaysa shutter man ka mag-control sa remote. So, ang Bluetooth man ang ihang ano no, kaning Oh, remote. ang remote. Tama. So, layan na natin naman niya. Yes, yan ito. Tama din no? Oh. Hindi man siya related. Tama din ka lang. Silingan na sila. Agay sa may ilamay kay manhiramay kuan. Sugbaan na. Marani campers nga aspiring campers nga panghiram.
Kanang next na po natulab kay katulaging dagat sa ano? Dagat sa Santa Cruz, nagyatuan na mo ba? Nindot kayo dito. Pwede tayo ito umalap. Dala ko pang ligo. Ugma. Siyang higda. Kung sa pang oras, masig hapon na tumawa ugma. Dito lang sa tayo, kuha na to ba? Plaster na Sabor. to. Kaya ako takabulon sa itsura sa kadlaon dito ugma. Ang mata din kadlaon dito ugma. Sayang no, dili pwede isulod ang sakyanan. Ngayon tayo nga na ba nga, pwede isulod ang sakyanan nga. Wala tamang hapon. Dili kay para makaano ka ba? Makaplaster ka og katong murag canopy ganing niya. Kuan. Start recording emergency video. Kasi pag tina na daw sir. Klaro kay kung ito. Maman akong trademark sa akong mga subscriber, mailhan ko nila. Hay mga kauban. Ito mga ubanon. Hay mga kauban. Kauban di ba kay kanang kasama? Kumpanya. Oo. Kasama ba? Hay mga Kauban. Kauban may ano. Kauban o kalaban. Kalaban na lang. Kauban lang kay kauban ba kauban? Kailangan yun na yung anak sa mga YouTube. Hay mga kauban na napunta diri sa asa man ta? Mag-uban-uban na punta. Hay mga kauban. Nato diri sa ato ang first Sa nasod sa camping Sahara. vlog. Nato diri sa atong first camping vlog. Mag-uban-uban ta kay atong i-visitan. Ano to lang? Sunridge. Sub-Sahara Sunridge. Ay maghimo de kog entry dito picture magkuan ko. Sub-Sahara Sunridge. Pero dili video kuan lang siguro. Kanang ginonsa ka na nila no kanang mo gawas tiger ba o kanang mga AI na love. mo gani asa nila ginakuha na siya. Lingaw-lingaw na lang ta ani. Oh love tanaw So, love. magpakaon kita kuan. Oh, gapo. Hindot siya. Lingaw ta guys. Mga kauban. Oh, nag-screenshot lagi. Ambot lang. Ay basi napislit nimo dira. Ay, Dira man siya this una one. naka-connect. Oh, dira man siya first naka-connect, di ba? Yeah. Dali ta kay. Dus na. Dapat mo na may intro na. Hi mga kauban. Mag-uban-uban na punta sa another episode. Ano ba? Dili another uban, another ibot. Murag katong sa gentry ba? Mga kauban. Sundugin. Uy, wala pa inana. Mga kauban. Bisaya man siya nga kompanyon. Magay kumpanya. Mag-uban-uban na punta sa ato i-mute lang niya kay. Nagagigog-tigog na rin. Yapil ako na sa mga birol. Nindot ng playlist no? Kana pwede na siya i-play sa ano? Lugar ba diyan? No, na-pick up. Dili na to may balance sa video kung pila ta ka oras nagbiyahe. Namatay-hapit-hapit. Ha? Natay-hapit-hapit. I-3 minutes na sana ko ha. Nakaon ba lang kung stabilizer ani? Murag yun no? Asa na yung stabilizer? Kaning ano, naman siya yung video stabilizer ba? So magkuyog, steady lang yapon yung kuha. O ninaog na gani siya o. Ninaog ba? Wala ba? Ha? Wala. Pero nahiwi siya. Sabi. O ninaog yun lagi siya. Mora man, taas ganit kay space sa taas. Ilan? Para may emphasize ang kauban. Hi mga kauban, dili ko mag-uban, dili ko magpatina mga kauban hangtod sa. Di mamuti tanan. Di ba la? Nice lang. Mag-intro ka lang, video Napa kay baligya kwan ron no? Mga CD player. Mag-intro baka speedjuhan ta ka. Kasi intro. Mag-intro video ka ba anak ka? Dili na tama na tong ganyan. O yan na para lahi-lahi. Lahi-lahi na po gano ba? Sige. Lahi-lahi na po. Kasi intro na ko kauban. Ikaw, Tama na tong ganyan. Kato lang ka nang inigkuhan sa... okay naman na nakitawag sa imong mga ano. Musika tinong ko ano. Hey mga kauban, mag-uban-uban na punta, ano ba? Sa another episode, sa
Ano ba? O sige, mahal ng official. Official. Binyagan na nato nagkauban. Hi mga kauban, mag-uban-uban na po ninyo. Sa another episode of Camping Vlog. Ano ba? Say title ani. Top travel playlist. Dili naman na siya ano dito. Just you and I. Wala lang. Ano? Nasa comments naka ano na siya. Wala. Sa comment ka lang more. Sana naman yung minutes. Beneath the stars. Beyond the clouds. Beyond the clouds lang. Oh. Beyond the clouds. Just you and I. So ang akong purpose karon panulong kay mga biro lang sa kanigay ko ano. Kaputong beyond the clouds lang no. Oh. City lights. Ay beyond the horizon di ay. Karon beyond the horizon. Katong ganina kay beyond the clouds. Nagaan ko 500 ni Papa. Mula ka man daw ta. Mga mission na pugan. Ko ano siya? Lunggan kang ate. Lunggan kang ate yung Ay chilling. kaba. Di ba na ako na ikat? Ay, Wala na ikat. Wala bitaw ko taga eh. Joke lang. Alam na. Nice ang weather no, kuya. So may kaano nyo na. Biyo ka nag... Magkaon. Ikaw siya makaanan. Magkaon po ganyan o gano'n? Pwede mag chicken sandwich. Oh, magkuhan lang guro ko. Chicken sandwich lang po ikaw. Chicken sandwich dili ka. Pie. Dala tapos sandwich. Sige ka na, chicken sandwich na lang. Ka isa ra o tag 1.5 ta. Isa lang. Manihapon na, dali. Pag-abot na ito, luto. Ito panihapon. Mag coffee ta. Kape na po. Ikaw lang pag ice coffee na. Katong black rabi ako ah. Ice na black. Oh, Okay ra? dili na lang, kape na po. Ice na black ako. Muna sa tayo lamay-may or sa ano? Lamay-may na, anak. Para diretso na tapakuan. So, layo gini nga biyahe. Tiis-tiis lang dito. Ano pa may word sa uban no? Uban. Alay ka labo. Hi mga kauban. Lagpot kaspa. Hi mga kauban. Mag-uban-uban na punta. Lagpot pati kaspa. Sa Osaka episode. Sa camping vlog. So, kaya tao dito. Ikuha na mo lagi. Si tao gana. Ay, dili na ka magdungag og butane. Magdungag. Asal na magpalit. For sure. Convenience na siguro. Ah, sige. Dali ba lagi ang convenience? No, siguro na sila baligyan. Or kanang natin magian nga ano. Kanang baligyan mga gasol naman sila butane yun.
lights. Pero sa Itapok ba, di ba? Yung sa Landong na po. Kay nanamig diri. Yung manghirami, oh. Ang hiramig sugbaanan. Ano ba, oh, ay, hindi na Di maulit. mo na. Pero di basti mo na. Ina na, konta ka bata si, ano ngayon, Tatay D. So ang year karon kay year 2025, year of elections diri sa Davao. So sa mga makatanaw dira og for another 10 for the next 5 or 10 years. 3. Oh, timanin niyo nga date. Karon nga week gipadakop ni BBM si Digong tong March 12, 2025. Niya naa siya sa Hague March 13. Gipadakop siya March 12, 2025. Tapos gidala siya sa Hague. Dili ba hago ang pagbasa na? Hagyo. Gidala siya sa Hague March 13, 2025. So karon nga week o karon nga year 2025 ang critical nga year Gahapon. Ang sa date Philippines. gahapon. Yung pre-trial gahapon. Oh, pre-trial nga gahapon. March 13. 14. 14 day. Tama, sunod na din sweldo. Sulod na. Oh. March 14, pre-trial niya gihapon, mag-introduce lang siya, check niyo sa YouTube sa ICC. Sa mga nakatanaw ani ano sa kanila after 5 to 10 years. 3 years yata, 3 years na naman ang term ni Marcos. Dili ba kani nga video ba? Oo. Basta matingala sila sige tag hisgot og mga election niya. Nahuman na. So year 2025 ni siya nahitabo. March. Kato mga nasa present karon nga tuig, comment lang mo dirag na mali akong pagsabot. Nas Pastor Alan nila may di ka manaog. Naog. I-pause ang video na lang. Mamalong ka? Dili. Ay lang pag ano. Pause na ko. Ay lang tag-um na. Dili ka nag-om? My gosh, dili ka nag-om. Lay pang alas 4. Traffic na ba yung arang wala sa distri? Nakita na nako ang ruta nato nga dili sundon. Sa Binugaw ta dapat mo adto. Dili ta mo likog Sirawan. Pat sa may Ito sa may task force, dito mo likod dito. dili. Sirawan man to.
Straight pa ta. Palita ka agi atong gagyan pero to. Pila lang ka minutes dia? 29 minutes pa din. Nagani. Nahiram ni mo ilahang subahan. Oh. Ya limpyo pa judaan. Oh. Padala lang kayo ito kubuling ni ano? Ne. Linan. Kung sige lang, okay na. Asa nanangotanas la asa ta padalaw. Wala. Ako yun ako, overnight. Celebrate sa ano? Wala kayo kung ga-post ron ba sa ano? Sa Facebook. Huwag ka na mga video nga kuan. Nga naman. Tungkol sa nahitabo. Pag-post-post kag ingana. Siguro ka na masabsahara nga Init entry pwede ka. Init yung ulo ang mga supporters. Oh, di pa gana mo tanaw si mo. Sa imong mga pasiaw. Magdili pa tayo, dili time ba nga. Dili siya timely. Oo. Mura bag kaloko man. Kaloko man. Pero naman gapag simpati. Dapat lang pag makatutag San Antonio. Natay spot dito nga magka-camping punta ba. Bahalag one day before. Ba karon ta magkuan. Ay ugma ta mo. Sabado ta mo uli. Dapat Thursday mag-set up na ta dito para Friday. Yeah, Sabado na ta magikan. Diba? Katong gipang-adtuan nila kuan. Katong gipang-adtuan nila The Amazing Family. Awaken. Awaken din. The Awaken Family. Dapat maghimo tag usab na to lang mo tong The Amazing Couple. Power pop. Kuan. Sa may Kapoy kay na magsig nga na kanang magkambi-kambi branding ba? Ana man jud dahton sa makakita ka uban. Makita ka brand niya imo na pakaslan. Imo na siya. Biyawa sa flash diri eh. Si Flash. Kuan tan Flash Express ba nga? Ano di nga na? Endless skies. Drifting away. Ang sunod kay drifting away gyapon. Sunod kay endless roads. How did you know nga dili siya ano nga music lab? Nay nakabutang Creative Commons sa baba. Na Niya naka nay gibutang the user allows this music to be used. Oh. Pero ang nakabutang sa YouTube inig-upload nimo na nay copyright. Nya nay nakabutang siya this will not affect your video ana because the user has allowed this. Pero gibutang na siya copyright. Si James nagtudlo na sa kuha.
tawagan og isa ka subscriber. Nahimong 121 from 120. Limang ka? Halimbawa, nasa mga 700,000 ang population diri sa Davao City. Ano lang ba? Unya, kada isa sila mo subscribe. No? Naka 700,000 121 subscriber? Na event to sa araw na Oh. no. Dili sa ano na, marag kaning kay Digong ata. Ayo sa araw kon gid eh. Kasi madali lang Crispy chicken sandwich. kay na ato diri sa McDonald's. Good Hello. afternoon. Mag-move lang po sa next na speaker pause. Okay. Thank you. Mag-ice coffee na lang ko, maglaway mo ko. Hi, good afternoon. Welcome sa McDonald's drive-thru meeting to order. Nay, malap. Crispy chicken sandwich. Crispy chicken sandwich. Yes, available. A la carte. A la lang. carte. Kana lang isa a la carte. Duha. Okay. O kuan, mag-burger na lang ko. O isa ka Pwede Big Mac. O isa ka Big Mac pod nga a la carte. Okay. Then ice coffee nga black. Ah. O isa ka ice coffee nga black lang. Okay po. Then additional. Kana lang. Imo ice Pag coffee. nasa screen tamay ng kapat. Sure ka? Sige, additional na lang isa ka iced coffee nga float, miss. Palihog. Isa ka iced coffee float, isa pod. Okay. Wala. Ana lang. Bali 348 lahat po. Okay, sige, Proceed na salamat. lang sa pila. Salamat. Abi gid nako sa una ba kanang pag mag order kay kag drive-thru English pud mo ikon. Kay English man sila. Wala lab na to. Kasi hala. Bag-om. Sige lang maka-set up to before ko. Ano man si Siri for Dapat nalitay mic, no? Kay para kung nasa layo ang tripod ba. Nasa sa layo. Wag ka set up makita gyapon. Ay, ang kaning moving lang. Ako lang mag-discarga, ikaw lang Ako lang mag-discarga, ikaw lang mag-move niya. Kanilang ako na kung basihan sa audio. Pwede. Dari may extract. Oo. Kay mag-sync lang man na siya. O panalabay ang last coffee ba? Dili ba? Oh, dili. Next day. Black na, sir. Black nga iced. Yes, black. Dahil lang kayo, sir, ha? Wala yun. Na may straw nga dili carton, miss. Na may straw nga plastic. Sige. Sir, ito Yung na float. Big Mac na lang, sir, ha? Float ni. Yes po. Thank you, sir. Ay miss, palil ko extra ketchup, miss ha. Extra ketchup sa Big Mac para sa. Thank you. Ang kana sa ingani ba nga fast food, kana ilang burger kay beef gid na siya. Okay, halal man na sila lab. Halal man sila. Ayo tama din. Ana grande din mo video. Oh, nagarage. Mora ning ginatawag nga fast food nga dili fast. Uy, Wala sa ano, sensor. Sa yung curve ba paano sa ano? onsa. Google. Inborn na yung analog. Asa? Ito na yung left arm. Ano kita? Oh, possible. La, basta ko patag na bayad karon kay sa atong gikaon kagabi isa Kuya Benz. Kuya Pero ato yun Benz. ang Kuya Benz, no? Fresh pa gid lang kwan. Gulay. Ay pa kung gusto ta mo gawas mo Kuya Benz na lang ta. Pero yung pwede ta mo tambay ilang misi, na-remember na ko. Oh, pag mo. Sila Cherry girl na. Wala man to yung ano ila. Walay. Black man to ilang ano ata. Ay murag blue pud tong color silang Lagi yantas. sila. Dili nga na limpyo kay to ila ha. Kada daw to ginakon siyang bana, ginalimpyo. Endless roads.
Naka-on gyapon ni. Wala na. Pero mo balance gyapon siya. Sa ato nga mo landscape gyapon siya. Wala na. Mo na imong tripod, Gimbal. gimpad. Gimpad tawagan ni gimbal nga tripod. Ananas. Mana ni? Yes, sir. I get some for this. Thank you. Okay, off we go. Off we go mga kauban. Tara na, kauban. Kaon na ni mo. Una sa imuha kaon ya. Pag umani mo ako na. Pakaunan ta ka. Ay sa. Go, inner. Pila pa ka manok atong gi ano lab? Atong gi palit upat no? Abot pa tong midday snack ba? Dapat dili lang nato palungon natong baga na siguro no kay para natin mag heater ba. No? Bakit siya? Apa nag-walking ko ganiya pag mata na ko gulasing ko da. Pag ginanisa pa ko. Makatulog ka balik. Wala na. Nag-edit na ko ano? Saan ka katulog? Nag-edit na ko video katong Mo sa tayo matulog? mo to. Edit na ko ana gid ang mga matiguang na basta mga uban. Pag makamata di nakatulog usab. Murag si Lola. Tropika dire. Katong agi sa akong ano di ba? Lubong. Gagangot-ngot diri oh. Pero katong ga start gyud gym ko na. Mainat man gud siya. Kung yung pasyat man tayo, di ba? Kaya naman. Laki mo tanan ni video na to. Sige lang tabi. Ulay ano dengan mga ano internist nga nurse. Dry ako diri lab tanara ko. Oo. Dry gid siya na klaro. Ay, ako ka. Sumasakto lang tong mag si Papa. Tao na. Saka tong kuan ba? Kamsabros. Di man to gahi ano lab. Mutana di ko sa siya pa na unsaon na siya para mataod ang 20 diri. 17. Di ba katong mags niya ba nga lenso? How? Kay taod mo kanya original. Ay mo nila ani kablokan sa nila. Pahaka nila ang ano. Kana sa tapaludo. Balay. Nya dapat dungagan ni siya, i-lift ni siya. Mura ni kanang kingkoy tanan ba kada kasi tawag na kanang caricature ba na. Kana sa newspaper ba? Oh, mura sige nga na tanawon. Dagkuntiin. Oh, kita ba ko ingana MG nga gihimong ingana, nga gi-lift nya dagkog ligid. Mura lagi kanang pang Mad Max ba nga style. Mura na nung kag naka off-road. Sugot ka labi nga na nimong MG. Sugot ko libre man tanang gastos. Nga i-full pag yun nila. Sugot ko basta ma-full. Sugot ko i-pimp my ride nila. Magani nga lagi pimp my ride nila i-lift ayo pa din sila kaila sa ato alam. Ito naman. Pinta. Ako si Lab 1, siya si Lab 2. Ay siya din si Lab 1 kasi siya may boss niya. Ako ang Lab 2. Dapat ikaw ang labuan kay ikaw ay labuan, ako may labaw. Ikaw labuan. Labdor ako. Siya si Bell, ako si Von. Kami ang Belvon. Okay. Dili bitaw. Kami ang kauban. Kauban nimo sa hirap at ginhawa. Nya kaniya mong ginasakyan, mano ni siya si Migs. Or si Miggy kay MG man siya. Nya kada sakyanan nga makuha ginamo. Ginapangalanan ginamo. Kinsa na nga mga Murag daghang sakyanan ba? Bayan sila dito.
Ang first na to kay si Sam katong Bitara. Si Sam kay katong nagpuyumig Samantha. Dito man naman siya first na acquire. 4x4 to siya nga Suzuki. 4x4 nga Suzuki Vitara. Dili siya Grand Vitara gid siya. 4x4 nga manual. Kikan ko to ila papa gi-offer nila sa amo. Ay, una na gi-offer ila ate, no? Love no? Buntis Tapos naman si ate. buntis man si ate pa ato. Kailangan mag-may extra nga gastuan. Pero at least naka-brand new sila after ato pud no. Views. Ni after ni Sam kay gibaligya na mo. Kay nangita mig kaning medyo dako-dako gid siya pero 3 door lang noon. Mato tong Si ano? Pajero nga 3 door. Si kisa ganito lang. Kalimot na ka. Si Johan kay numdum siya ato nga pangalan. Tyson? Dili. Mick. Ayo si Mick. Kinapalit na to pag pandemic. Napalit na mo siya 2 weeks before na mag-pandemic no. During pandemic. Ay during pandemic gid na mo to siya nakuha. Mo tong time nga makagawas-gawas pa. Mick among tawag ato niya. Kay pandemic man to siya namo na-acquire. Nya katong after na sa pandemic nya na-realize na mo kay kailangan na mo daghag. Kamo to tong time nga sige mig event no. Nya balin-balin ana. Nya na-realize nyo. Nya na po'y nag-offer sa mo Navara, naka-acquire mig Navara nga 4x4 manual. Nya, mao tong pinakabaratong Navara nga among nakuha kay Rashman kay ila ra pod. Di na po na may saba ang presyo. Nya, mao to nya karon kay si Navara among gipangalan sa iya kay si Tyson. Kaya ang tag-iya ato si Mike man. Pangalan na mo Tyson. Nya sa yung tulad mo nang gipan na to ang Navara kay Sige man tawag pa. sige man kog reklamo sa dalan. Sige kog reklamo sa dalan kay kaoy na sa tiil. Manual bugat Tsaka sige tag nya. shop sa. Sige mig pa shop ana. Normal ra mo gina pag mo acquire kag second hand sige mo maningil mag gina siya permit kay simple second hand gid. So nagi na siya mga wear and tear. Pero ang main yun dato kay wala lang, kailangan na mo bago. Na may offer sa mga dagan na dito nagsugod og panggawas ng mga offer nga mga 1,000 on down payment, 20,000 down payment sa mga brand new sumato. Isugal mig try og brand new baligya na mo si Tyson. Nya man ni siya karon si Mix. 3 years na lang, may impas na siya. Nya mo tong life stories among pan. Sip sa akong kape ha. Mo na to siya. Wala, hapit na mag 1 hour tong video. Lag sa mag-edit. Nya mo po ning first vlog na to si sukad nag ano lab no? Nag pandemic no? Na outing ba nga vlog? Wala na to gi-career. Sa tinuod man gid kita mo ginakaw na ng mga camping nga vlog lang. Kang mga beach ana ba tong pandemic. Kami mo ginaghimo nga na sa una. Sa buka eh. Lagi. Wala ka nagtanaw. Nauna nagkasikat si Gio Ong og si Kuan. Gihatag lang na mo sila ang opportunity ba kay na sila na pud sila sa Paito eh. Tarawa ron. Ug kami pa to naguna sa una gipadayon na mo. 100 lang yung subscriber. Ay, wala man ka sa Palawan. 2020 pandemic starts. Kami man ginakauna na kanang mga beach, mga yana. Walang gid na mo gipugos kay kapoy gid. Tinod man gid tilingon dapat consistency gid pag-upload sa video sa YouTube. Paano ko daan siya Consistency o ganun. chat. Wala pa tayo likuan. Nahan pa. Inigliko na to mo plaza sa guro ko mukhaon. Sige. Dili na mo ng task force lab.
Wala tag-agig tas Ay, first mana oil. dito. Wala, baratwa sa premium diri, oy, 53. Dapat mga full tank kita Geo diri oil. lab. Geo oil. Oh, kay Geo na siya. Geo oil. Geo oil. Mga basher sa suyaon mga kasi manaway mga. Himo day kagimang. Pagliko mo padaplin lang ko makaon sa kadali. Pila kani entrance sa tent dito lab? 500? 5 or 2. Ang tent? Ni? Ay, 100 na siguro eh. dili ko shirt mo yata. Kapit na tamalikuan. Mo din yung tibuloy diri ah. Tibuloy. Oh, dira to na yung mga baligya nga luti. Itong kay ano. Ah, tama. Dili ta ni gawas ato. Ay, hindi ko. Ala na mga ano ba? Padoni dito sa Sandridge ba? Basta niya laba, gawas ka diri niya lab niya na to. Katong pang birol na ko ba. Wala mo lagi. Ano pa? Ah, sunahan pa. Pero, Camp Kalinaw. Ah, Camp Kalinaw. Ay, lahi man po ng Camp Kalinaw. Ah, dira na po ta sunod campsite po siguro na no? Kay camp man. Muna klarong campsite. Ah, Kay kampo man. Camp man. dagang mga lamas diri o baligya. Mas pero mas mahal na. Kapag ang taglamas na. Oh, nagkuha ko gapon. Dala mga kutsin na. Oh, nagdala ko. Asa makata mga tagtatlo. Dito sa na. Pasaka gini diri tanan no. Usa ni diri? Binugaw? Binugaw. Bato. Uy, lot for sale no. Stop sa nang video ito magkausap. Di palawayon ako sila. Count guys. Ano man na. Food vlogger naman ko ron. Di isa lang kaingkib. Uy, kagamay silang ibutang nga ano. Na doon. Pusan ako, mahal pa. Ayaw, lagi. Para malingot ito na. Ayun, i-up lang na. Cut man gud nako. Ngani kami si Mukag Burger. Kapag sila gihatag siya. Nalat. Huwag kang judgmental. Ako na i-mix ha. Nag-snack sa amin kay wami pamahawag pa niyo to. Cheat day ron, cheat day. Kulaw sa kung naong doon eh. Dool man kaayo. Ako ng takloban. Di ba ka mag-straw, diba? Di ba masigo yung straw yata? Sabi, siko ba? Nag-melt na tanan. O, tanaw ba? Unsa pagkasiko? Stop na balain kay magkaon ni Bibi. Kina? Nag-record po ka? Oh. Pasaka naman ta. Nag-video ko pa sa Ano na ka ng doon? Nag-video ko sa ano bagyanan. Para makatuod sila. Nakaliko na ta. Dito ba? Sa pang-birol ba?
kasi ang dalan pasulod na. Siya na. Siya tawagan. Cemented road. Wide cemented road. The long and narrow road. Wide cemented. Narrow lang naman ang narrow. Ha? Narrow Wide. man gini. Wide. Wide na. Wide ni siya sa mga gagmay nga sakyanan. Gamay man ta. Lubat. Ano siya lubat? Naglubat lagi. Di na yung notification sa mga wifi. Mga ano na siguro. 1 minute b-roll, okay na? Oh, okay na na. Akurbada sa unahan, no? Di ba kaya? Straight pa ba? More bakante lang after ng motor. Kaya na. Kaya na ni Mix. Go Mix! Effort ka to nagsaka ta og ano ba? Unsa? Itong kauban na to si Dexter, si Shane, og si Bidong Sa bros? sa Bros. Oh, nga naman. Wala naglisod sa kanan na to no? Wala. Bisag puno ta no? Oh, nagmanual mo pa. Anay manual ka to. Or dili siya effort, wala siya nag-effort kay ato na. Wala. Si Mikmik, naglisod biya siya to. Diesel ba si Mikmik? Oh, this. Naglisod siya sa kaato no? Di ba po dito siya dyan nga kanang si tawagan na Condition. kondisyon. Pero naabot to butuan. Ay, agusan. Sa tagiya. Ay Ginam sa din bagong owner. Hindi, kung gihiram ni Daddy ba? Ay, o tama din no? Kapilat yung gibalik dito. Gan. No-overtake pag daw siya Montero. Naro ginas pag-drive. Kanigay si Mix, ang birthday ginig spaceship. Atik na kita. Na-disconnect. Ako na rin. Nag-acoustic na. Ibalik na sa sugod na. 130 subscribers o ba yan na siya? No. Oo. 133 subscribers. Oh, ako ay ka-133 kaya nag-subscribe ko sa iyo. Loading siya. Ah, wala internet din eh. Padong po ni sila dito ba? Dapat lab, bijira ko na lab. Across the road. Muna across the road. Kani, Across the mile. kani sila dapat unhan na to ni kay basig sila makauna dito sa among pwesto sa ano? Sa So, unahin mo ni sila. oh, Kay basig makauna sila. dito sa katungtunga ba? Makauna sila. Beach of tent. Uy, murag landong man. Dagong man. Uy, kualta isa ka bar. 3 bars na lang tadab. Kaya na, panawag pa na. ang padulong may lisod ani kay tungasunon. Pasaka siya ba? Nakaabot kay sila weekend family din eh. Taga Bukidnon man to sila no? Ano, CD. Ang sunod target na to lang pa Bukidnon ang punta Marilog. Wala nga nis Marilog no? Abot lang. Kasi Doon na ta. talantapa. Kalubihan Farm Villa and Cafe no? Layo pala po. Halfway patay ka pag sunod sa kanto. Ay okay, tugay pa. Nagpick up. Nagdali-dali po na ba? Nga maka-assemble og tent. Okay, dagkom naman. Ayaw lang to inaog itong luggage lang ha.
lang dire lang ta magpagsalina. Kuan lang mato ka ng long sleeves in case nga bugnaw unya gabi. Extra t-shirt and that. Bilin lang to siya din. Lain kayo ito inaupit nga. Mawag malita. Guys, camping yan, Malita. May sa Malita ta nag-camping. Asa yung napit ng Malita lang? Videohan ako dito pagsulod na to, pagliko. Katayin ako ba? Dili ka sa kan. Sa Yan na lang ako, igawas lang ako. saan ni pagkabalo nga mao to siya ang Pwede makuha balik ko siya. dali. Salay na pa. Para maana gini mo siya. Para POV siya ba? Tana sa pa 0.5 ba or 0.5 para lawak siya. oh. Nya steady lang gid naman. Para subay lang gid sa dalan ba. Mong tay drone. Muhawid man ka jud ka ni imong gimbal. Mabawid na siya. Kasi wa na tay cellphone ug balik. Kana iyang up down. Mo ni mo hutan. Kana ba kani ba kanang oh Go to siya. Mag-inom ko sa imong devices. ay di dito mag-aircon ni. Why? Bugnaw ko sa gawas. Oh, bugnaw sa gawas. Ay, oo. Pero Pero, atong aerodynamics lagi. Oh, ma-feel yung bugnaw? Nano ko yung mga abis. ha? Abis kayo. Wani mo na ano guro? Usa na dira lang farm lot o ilahagin na. Residential yun siya na. Residential nindot din na yung ano no? Milyones mo siguro na. Lang. Dol-dol na ta. Wala pa na to nagian tong kanto nga gigawasan na to. Ay kat to. Dali ara nakalusot sa Hilux eh. No? Morning ang sa ganin diri. Tipuloy dili. Si Binugaw. Binuka. Murag dili na to banda naglisod lagi sa kaning pan dump truck. Check bugat yung dala. Check sa nato kay. May tulak na ko. Kita kong pick up lang ba? Oh. Nagbira siya green pan. Oh, kanto Hilux. Hilux to. Oh, Hilux. Kaya ra dai no. Tingala ko ba ganung digit kay Murag pan sila. matay capacity sa ano? Kita ka to ang video tong lapok. Oh, 1 ton matay capacity sa ano? Hilux. Sa Hilux kayang kaya ano. Tapos- Asa na siya naka sa iyahang chassis sa ba? Ang higot O ang kanang iyahang o asa siya nakaangkla ba? dito yun na sa iyang chassis niya. Gani no? Kaya ang wing van brag nata na sa 4,500. Ilan bang 1 ton? 10,000 kilograms? 1,000. Ay, Na biro lagi niya. gani. Abi kina ko siya gina-push sa wing van. Nya. Paubos po siguro to, medyo. Kasi medyo paubos. Happy tata sa kanto sa katong gigawasan na to last time. Panadlok si Bidong hanggang dito ta nagagi. Okay na putol lang man to siya. Gani. Dali na siya upload to. Pero random yun lang. Taligsik. Saan man na? Pagmundag lang sa kanto magsasama. Na? Tama gid si Siri. Wala pa may alas 4. Atikon man to si Siri eh. Parking lang ta magulan. Oh.
Siguro ni una diri pa kay ano magutan naman ta sa taas ng version god. No? Pero hindi above, beyond the clouds. Ano pa dyan? Nadala man mo tong silver, no? Nasa likod. Ito pagawas. Hindi ko pagawas na ito ba? Ay, oh. Saved by the rain. Basta ka kayo tano. Ni ano man akong dalunggan ni ano. Dili lang siguro, yana ni mo. Di lang ko magamit og wiper para ingon nga ano, Pag-wait, so pagkaklaro. para ingon ba nga na ulan gid ni gawas. Mo na niya itong kanto giagi. Ay, dito lang ang ulan. Namdaman dili. Mag-change siya tag wiper lang po. Nakadungog siya. Gitarong niya. Oh? Gitarong niya. Oh? Awa, di na siya gatingog. Nagkakuha naman dalunggan. Above sea level na to. Muli ko na to. Ayan pa. Ay, murag dito ra to lab. Makagawas gid ko lab. Kana magkana sa. Magkambyo na dyan tag wiper lang po. Mana dyan siya. Mahadlok. Sa mukha na yun. There's a place where the skies are endless, where the winds speak a brand new song. Pack your dreams, Wa sa mga lote dili. the boundless. We've been waiting for this Sa Delbac Haven. Wala, wala na charge ang gimbal. Charge na eh. Wala. Off na siya. Lock siya. Wala siya na-charge. Sige, ako na lang mag-adjust. Uy, manok. Okay naman eh. Anaran ako yan. Lock na yun. So dili siya mano. Wala siya emotion balance. Ano na ba to? Sak ka dali. Ay, kamot na ako eh. Isaksak na ito. Dog. the open road, it leads us somewhere. With every turn, Motor ha. breathe the air. No more borders, no more lines. We're explorers of space and time. Climb the hills across the seas. The world was infinite. Gawas ka daan. Beyond the horizon, we're so far. We're not just dreamers, we're shooting stars. Beyond the Kamot din. horizon, dreams are wide. We'll follow the stars. Klaro kay kana. Friends na to eh. Isa. So yung ani mi mag-shoot og human drone guys kay wala man mi drone. Tama rin ko dali maglingkod na. Sako ka diya? Higda man ako. Ikaw di ka focus camera. Ay, saan? Pakita na to sila ang kuan. 0.5. I-center ha para sa dalan. I-ana or higda? Higda gyapon. Kay ano man ako. Asa Sa YouTube ba na siya, di man na siya sa reels. Ah, naman pa yung gawas oh. i-play. Napay mo gawas. I-play. Ikat lang na ako. With dreams are wide. Tama day, wala na nagamit din ako ng gimbal katong ano, tong
Nagpalit ko flowers ba? Nag-ano ka to? Oo. Nag-vlog-vlog ka to. Nag- Nice kay lang flowers outside. Good kay one way ba na siya, di ba? One Pwede. year man ako. Dapat na rin mo radyo diri ba nga? O parehas ano no? Sa Bruce. Dili ka ma-listen. Night tour. 150 per head ang general admission. 4 to 9 p.m. Di ka mag-listen. Ang overnight kay wala ko nakita. Di ka Dili na. Ay hala, asa tapos na ni. Sige lang. Kaya kay pakilit ha. Ay, bigyan ni gamay siya. Sige lang, go lang. Una ta. Start recording emergency video. Video kaya pa kasi nagkagidlay na guys. Mo na yung for the vlogs. Video kaya po guys. Bisag nagkagids. Nagkagidlay. Nindot lagi tong ano lab drone nga DJI. Tong follow me lang gani. Oo. Kay murag ang remote naman niya atong sundon niya sa sunod si Simo. Bigyan ka sa kamot si Masawa. Recording Ha? complete. Bigyan ka sa kamot si Masawa. Sobra Ningog pa na ni sa itong drone. mga kwan dito. Mabubot. Sobra pa ni sa drone. Hard rip. Nga nagtanong. Bridge of Blessing. Sandwich. Taas pa rin Tagnalab. siya pasulod na. Dagan ta mag-camping diri yung kamay. Because of the weather, basi kamay lang ang nag-off na mag-camping today. Busy siguro sila tanan sa ano no, Unity Ride. Maybe, isa po na. Or, pwede nga daghan, kadagag na stress, na supporters. So, mabalaan na to na pag-abot na to. May mesa akong forma na diyan. Ano yun na, basta mga tiis ganda. Mao na yung Uy, ano, kalayo pa man di ay sa parking. ikaw na ang kwan, cameraman slash stuntman. Basta, Makita ra man na nila unya unsay gina-shoot nimo. gani. Ay, si sir, daplin gyud ka diya sir. Alam ni sir. Thank you sir. Kay panobraha kay Kung kumuha siya ka dili. kwan, mandi na. Kay di ko kalusot. Sige sir, di ka lusot sir. Mandi na ay kay mahulog mi kalayo ana imong Ay, ano. sa pagin mo kanta. Kalayo ana iyang di, oh, Kasi nagmam to na. kalayo kay lubagan dito. Edit out dito niyo. Wala sa biyahe. Langit na guys, dos na lang. Langit na. Uy, wala nagsit up. Dito lang yapon sa tong alab. Sige lang, mangita lang sa tamag. Ano sa tamag? Sa aerial check? Sa aerial check. Palawan na naka. Oh. Tanawa na siya. Ito na pa sa bata. Camping do. Pinatid kita lang. Dagag na stress. Layuan yung ano lang po eh. Wala pa dyan tayo katong guyod-guyod. Kuha lang una na to dalaon lab. Ay, mag-discard na natatanan kasi bulan na niya. Ang pinaka-first ginatong is dalaon, silver o gang 10. Kaya para masit, ay maano na. Hindi, i-discard na natatanan ang ano. Binakulang ang kuhan. Para ma-secure ba? Ma-secure that space. Dito lang guro ko sa atbang oh. Lab, dali na lang talab. Kay nanay mo puli. Go po lang tata diri. Kay narata sa tapok ba? Dukan din mo. Pero at least lingaw. Pinaghan, no? Okay. Iambak yun ang iPad. Oh, mag-discarga sa amin.